So karon ang ato ang challenge mao na sa siya ang logic challenge. Namda. Ah. Premium. Ang premyo ani sa makatag-an sa answer premyohan ako og 3,000 pesos. Dakuan. Ah. Ano magkakauminto, ma'am? Ha? Ano magkakauminto? Oh, nangutang in taon ko para ninyo. Abi na ko ma'am. Abi na ko ma'am. Mo anak ka ma'am. Wa pinipilasin. Pati na kuha gid ani. Okay, unar gapon Tatay Pisot, last Ernesto sa muka dili ra gapon ta mo ipan. Limitan gapon ta mo og tulo ka answer. Sige, ma'am. Okay. Una Tatay Pisot. 10 mil, ma'am, ha? Oh, 3 mil. Sure na? Sure. Naay upat ka bear. Upat ka bear. Bugnaw na, ma'am, di. Ha? Bugnaw na, di. Dili bear nga inunon, bear ba bear? Bear, di ay. Nga kanang hayop. Oh, naay upat ka bear ang nisakay sa taxi. Si Papa Bear, si Mama Bear, og si Baby Bear. Daddy bear. Ha? Daddy bear. Oy, Papa Bear, Mama Bear, og si Baby Bear. Oh. Ang pangutana, kinsa ang ikaupat nga bear? Si driver. Ha? Driver. Correct! Driver! 3,000 pesos. Okay, next. Limukoy. Nana si beer. Limukoy. Kung ang Tagalog sa news kay balita ug ang Tagalog sa paper kay papel, unsay Tagalog sa newspaper? Balitang papel. Wrong! Usa. Kung ang Tagalog sa news kay balita ug ang Tagalog sa paper kay papel, unsay Tagalog sa newspaper? Super balita. Wrong! Duha. Last. Straight to the point. Rupil Banyok. Wrong! Tolo. Ikaw tagsok. Ma'am. Kung ang Tagalog sa news kay balita ug ang Tagalog sa paper kay papel, unsay Tagalog sa newspaper? Papel di hapon. Wrong! Usa! Tagalog sa newspaper. Newspaper. Unsay Tagalog sa newspaper? News, papel. Ah. News. Newspaper. Bene, bene, beautiful. Wrong! Duha! Last! Unsay Tagalog sa newspaper? Pwede kong balik mo? Newspaper? Kung ang Tagalog sa news kay balita ug ang Tagalog sa paper kay papel, unsay Tagalog sa newspaper? News, papel. News, paper. Wrong! Tolo, Ernesto! Kung ang Tagalog sa news kay balita ug ang Tagalog sa paper kay papel, unsay Tagalog sa newspaper? Tagalog sa news. Oh, tulo ni siya. Tulo ang answer ani. Pwede ra ka maglitok og usa. Kung sa Tagalog sa newspaper. Paper. Kuan. Tagalog sa newspaper. Oh, Tagalog. Unsay Tagalog sa newspaper? Bagong Pilipinas. Wrong! Wrong! Usa! Usa! Oh. Wrong. Bagong peppers. Ha? Bagong peppers. Wrong. Duha. Last. Unsay Unsay Tagalog sa Tagalog. newspaper? Unsay Tagalog sa news. Paper. Broadcasters. Wrong! Tulo. Tatay Pisot. Kung ang Tagalog sa news kay balita ug ang Tagalog sa paper kay papel, unsay Tagalog sa newspaper? Tulo. Pwede ka maka-answer sa katong tulo. Bisag sa ato, ha? Tagapagbalita. Wrong. Usa. Ako ka ng tagapagbalita. Ang tao man Oh, tao man na siya. Usa na. Talata. Ha? Talata. Wrong. Duha. Last. Sabi Tagalog kay palong ko ng news. Dili, baktas paper ba? Ha? Baktas paper. Dili. Jario. Ha? Jario. Correct!
Correct! Jaryo! Jaryo. Oh, 3,000 pesos. Salamat, ma'am. Okay. Ikaw, Limakoy. Jaryo. Jaryo Raimo. Okay. Next. Kung sa math, ang sagot sa 10 plus 10 equals 20, unya sa 5 minus 5 equals 0, unsay sagot sa English? Kung sa math, ang sagot sa 10 plus 10 equals 20, unya sa 5 minus 5 equals 0, unsay sagot sa English? Kanding. Ha? Kanding. Wrong! Sagot mo ga. Wrong! Usa! Unsay sagot sa English? Usa! Nasobraan ang mga kabrayat. Kung sa math, ang sagot sa 10 plus 10 equals 20. Unya sa 5 minus 5 equals 0. Unsay sagot sa English? Saan yung answer? Loy kay namo mo jud bugas balay, ma'am. Sagot sa English. Saan yung answer? Nari pangutan ng English na ma'am. Unsa kay sagot sa English? Leksyon. Duha. Last. Ani, ma'am. Bugal lang ni Sra. Sagot sa English. Pakul tani dipit. Unsay sagot sa English? Subject. Tolo. Next sa tatagsok. Katawa ra basig ko na. Kung sa math, ang sagot sa 10 plus 10 equals 20. Unya, sa 5 minus 5 equals 0. Unsay sagot sa English? No more. Wrong! Usa! Zero man sa sagot sa 5 plus 5. Ya, unsay sagot sa English? Unsay Unsay sa sagot? English sa zero? No more. Wrong! Usa! Unsa ganito, ma'am? Kung sa math, ang sagot sa 10 plus 10 equals 20, unya sa 5 minus 5 equals 0, unsay sagot sa English? Usa na yung answer? English. Ha? English. Wrong! Duha! Last! Unsay sagot sa English? Ah. Amerikano. Wrong! Tolo! Ernesto! Ma'am. Kung sa math, ang sagot sa 10 plus 10 equals 20, unya sa 5 minus 5 equals 0, unsay sagot sa English? Unsay sagot? Unsay sagot? Sagot? Got na siya? Unsay sagot sa English? Kalderitas, ma'am. Wrong! Usa! Unsay sagot sa English? Di dito kalderitas ay, ma'am. Wrong. Kay got man kanding na. Usa na imong answer. Unsay Sagot sa English. sagot sa English? English. Usa na yung answer. Unsay sagot sa English? Ano, ma'am, kanang anak ng kambing. Ayos, ma'am. Wrong! Duha! Duha na imong answer. Duha na? Last. Kung sa math, ang sagot sa 10 plus 10 equals 20. Unya, sa 5 minus 5 equals 0. Unsay sagot sa English? Duha na Unsay imong- sagot sa English? Ha? Unsay sagot sa English? Wrong! Tolo! Tatay Bisot! Kung sa math, ang sagot sa 10 plus 10 equals 20, unya sa 5 minus 5 equals 0, unsay sagot sa English? Answer. Correct! Answer! 3,000 pesos. Unsay sagot sa English? Ang sagot ba unsay in English sa sagot? Answer. Answer! Ang answer. 9,000 Answer! Next, Alimokoy. Unsay English sagot. Unsay sagot sa English? Unsay sagot. Unsay sagot sa English ba? Ang sagot ba? Unsa sa English? Answer.
Okay. Alimokoy, tagay ko ninyo og pangan sa hayop. 1,000 na premium ni ha, kay daghan mi siya answer. Tagay ko ninyo og pangan sa hayop nga nagsugod sa letter K. Ini. Klaro yung ituan ni. Bisaya, ma'am? Pwede ra Bisaya. Kabayo. Ha? Kabayo. Kabayo, 1,000. Next, Totong. Ma'am. Another letter K. Letter K. Oh. Kambing. Oh, kambing, 1,000. Anak Next, ng kambing, ma'am. Ernesto. Ma'am. Oh, another. Nadir, ma'am. Oh. Kabog. Ha? Kabog. Kabog. Oh, kabog. Okay, 1,000 pesos. Kabaw. Kabaw, 1,000 Kabaw. pesos. Napa, another? Kwaknit. Ha? Kwaknit. Quacknet. Another. Kwakdok. Ah! Nanay, kwakdok. Tanon, ganyan naman. Wala ay. Hayop man. Hayop. Aw, di. Pangan sa hayop nga nagsugod sa letter K. Oh. Og wala na, proceed ta. Napa, oy. Gi. Kwak. Kwak. Ha? Kwak. Wrong usa. Oh. Camel. Camel. Dili, si mana. si man ang camel. Si man ang camel. Sino kami? Sigod. Si ang iyahang kuan na sa Ana, dahil. Oh, si. Duha na. Kaldiritang kamil. Last. Karo. Ha? Tolo. Ernesto. Ma'am. Another. Tagay kong pangan sa hayop nga nagsugod sa letter K. Ang heroin mong kayo. Oh. Letter K. Kaboy. Sa kaboy. Wrong. Baboy. Wrong. Usa. Letter K man. Okay. Usa ni answer. Oh. Kabadyo. Ha? Kabadyo. Wala man naman, kabayo. Oh. Another. Kinoki. Oh, letter K. Camel. Wrong. Wrong. Duha. Si lagi ng camel. Oh. Kangaroo. Ha? Kangaroo. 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 1,000. Another. Na pa? Wala na, ma'am. Wala na. Sige, proceed ta. Okay. Alimakoy. Kung ang inahan kay ilaw ng tahanan. Nagkuya ko ng kimil ng karo. Oh, kung ang inahan kay ilaw ng tahanan, unsa ang amahan sa tahanan? Switch. Usa. Wrong. Haligi ng tahanan. Correct. Haligi. 3,000 pesos. Okay, last. Oh, last. Toto Tugsok. Ma'am. Karo. Kimil. Unsa ito nga sa 4 plus 4? Unsa ito nga sa 4 plus 4? Oh. Hiwi. Usa. Unsa ito nga sa 4 plus 4? Oh. Ko. Usa na answer. Ito nga. Ito nga. Unsa ito nga sa 4 plus 4? 4. Duha. Last. Basta na po. Plus. Ha? Plus. Correct! Yes! Plus 3,000 pesos. Karo. Karo kimil.